ka ba karong panahuna? Nagplano og lugar kung asa ka mugala? Iandam na ang imong papel og lapis kay kining atong suruyon karon? Suwa kaayo maapil sa imong bucket list. Mapasigarbuhon ang lungsod sa Lagonglong nga sa ilang munisipalidad na himutang ang Sapong Spring. Natural nga tubod sa ilang lungsod nga nahimong primary source sa panubig o irigasyon. Gumikan sa kabugnaw sa iyang tubig, nahimong swimming resort kining Sapong Cold Spring. Sukad pa kaniadto, gadayuhon sa mga turista, katapukan sa pamilya, barkada o banding sa hinigugma. Laki pa mga social gatherings o bisan unsang happenings. Tugod kay abunda ang Miss Or sa Cold Spring, usa lamang ang sapong sa pinakasikat na kaliguanan nga makita dinhi sa atong lalawigan. Knows ba ninyo nga napasagdan kini kaniadto? Apan sa paningkamot sa kasamtangang administrasyon sa lungsod ug suporta ni Governor Bambi Imano na angkon sa lungsod og balik, gi-renovate, gipagwapo og niadto lang bulan sa Enero gibuksan balik sa publiko. Gumikan sab sa pag-eksena sa pandemya, subo nga ang Sapong Spring sa miaging bulan giserado. Apan good news alang sa tanan kay ang inyong naandan nga Sapong Cold Spring gibuksan na sab ug balik alang sa tanan. Karon inyo nang ma-enjoy ang mas nindot, luwas ug limpyo nga mga pasilidad. 5 ka minutos lamang gikan sa barangay poblasyon, sulod sa barangay Tabok kung asa makita ang resort. 50 pesos lang ang hangiyo sa imuha para sa entrance fee kay kini alang sa pagmintinar sa kalimpyo o kaluwasan sa imong pagligo-ligo. Aduna sab mga cottages sa palibot katag 500 pesos. Suwak na sa banding-banding, perfect pa for any gatherings. Tan-awa ang tubig nga hastang limpyuha. Super bugnaw pa nga halos mukurog ka. Siguradong makarelax samtang ga picture taking nga siguradong pang million likes sa imong social media ang posting. Tungod sa pandemya nga atong nasinati karong panahuna, adunay mga bag-ong pamaagi aron kita COVID-free. Unang-una, so kung pagsulod ninyo sa Sapong, natay hand washing area diya. So diya ang pagpanghugas sa kamot, no. Then before mo magsalom dire sa amo ang spring, gihangyo ang among customer nga mag shower una. Magyapon ang ikaduha pod ang kining pag-wear sa atong mask. Dayon ang pinaka-importante ang social distancing. Mao gani nang ang local government nag-limit lang sa 50% sa amo ang total capacity diri sa among area. Moabot na siya sa mga 150 to 200 ka tao lang ang ma-accommodate niya. Kining ato ang kuan-pod gi-allowed nga age limit, no, only 15 to 65 years old ang atong gi-accommodate diri. Subay gyapon na sa protocol nga gihatag sa ato sa lokal nga IATF. Ang kalimpyo, katsada ug new look karon sa Sapong Spring nagpamatuod sa kasensero sa lokal nga gamhanan sa Lagonglong og ni Governor Bambi Imano nga mapalambo og samot ang turismo sa lungsod. Kung anaa lang ang kanunay nga pagtinabanga og kooperasyon, walay imposible nga ang lungsod dili magmalambuon. Bisan kinsa ang makasuroy og makabisita sa lugar, makadaig sa new look karon kung itandi sa niaging panahon. For me, tsada na gid ang Sapong karon kay nakani magid ni before tas before bitaw siya gi-renovate. Tsada na gid siya karon tas kanang bugnay gid tubig so refreshing kay siya labi nag-init kayo. Tas kana I recommend the place because kanang since init na gid kayo na refreshing ito sa lawas. Glass na mga lag din kining wala pa siya na-develop kining na tsada na siya kining ang tubig pod ing makan kayo kining init kayong biyahe sumugon ko init kayong biyahe pagabot od dire pawis og gamay tuksong niya sa tubig kami ka tsada kay feeling mo nang tsada siya relaxing gid sa tanan nga magani dire di mo magmahay gyud usakad so kan mo makawala sa stress no? Si Ma'am Gemma Asuelo nga taga Bugo, midangat sa lugar aron dinhi i-celebrar ang iyang espesyal nga adlaw nga natawhan. Tungod sa bonggang kabag-uhan sa Sapong Cold Spring, nakawaw gihapon kini. Okay kaayo diri sa Sapong Spring. Then nice kayo siya kay bugnaw kayo as in super bugnaw gyud. Magurog jud ka sa kabugnaw. Then karon na renovate na, so nice na kay siya. Then first time pasad nako nga nag
anhi diri sa renovate na, pero sa una permanente mi diri. Nice gid siya. Hi guys, mga friends. Visit mo dinhi sa Lagungdong, Sapong Spring. Nindot kay siya o bugnaw kaayo. Ang pagkabuhi og balik sa Sapong Spring, kalambuan sa lumulupyo sa lugar. Naghatag kini og kahigayunan sa panginabuhian. Dili lang motorsikad o habal-habal driver ang nakabenepisyo sa paglambo sa turismo, apan lakip na ang mga ordinaryong individual nga nahatagan og insaktong panginabuhian. Sama na lamang ni Kuya Antonio, nagkaroon nahatagan og kahigayunan nga makatrabaho. Dako kini og tahas sa pag-atiman aron magpabilin nga limpyo ang Sapong Spring nga pwede na ninyong laagan. Ma'am, na-hire ko sa GO. Dako akong pagpasalamat nga nakatrabaho ko sa GO diri sa Lagunglong. Kay mo nang isa po niya nakatabang sa akong pamilya. Pag sa akong pagpanarbaho diri ma'am sa Sapong, kay diri mo ko na-assign. Kuano ko diri nga trabaho sa maintenance. Siguro po dako po akong tabang po sa akong pagtrabaho diri sa Sapong ma'am. Nagkuan mi ko sa akong trabaho. Kung kulang pa gani, mas lumagan pag ginagawa kong kuan sa akong trabaho. Bisan sa katsyada na niini karon, plano pa gihapon sa LGU nga mas paninduton aron inyong balik-balikan ang ilang Sapong Spring nga makurog ka sa kabugnaw apan makawaw ka sa katinaw. Kini si Clarice Senterina, kanunay nagahangyo sa inyong tanan nga atong suportahan ang atong local tourist spot ug insaktong health protocol lang ang atong kanunay nga obserbahan kay kining tanan alang sa atong kaluwasan nga makapatay nga COVID atong malikayan. Together, let us explore, miss or more!